di na magsinabtan na niya, gaway-away na pud ba. So syempre is likay kas mga away, so mo palayo na lang kasi laha. Para Hi ma'am and sir, pwede mo kantahan ma'am. Gaon sa di mo diri di ay? Na-practice ni. Ga-practice mo diri. Sa unsa inyong gipraktisan? Sa kon acting na mo sa eskwelahan. Sa school mas maayo na. Kay gasinabtan na baka nabay ibang grupo yung sinabtan na. So okay ra ka disturb sa ninyo mo kanta ko. Okay. Kay part ni sa mga kuan ba. So dili lang sa panghambog nga member di ko sa kuan, mga sikat na band ba. Iundang lang ko kay tungod kay di na magsinabtan na niya, gaway-away na pud ba. So syempre is likay kas mga away, so mo palayo na lang kasi laha para way maaway sa matabo. So isa di pangalan nimo, sir? Michael. Ikaw, sir? Ronen. Ikaw, ma'am, naka-red. Ikaw? Marilo. Ikaw, ma'am? Jen. Taga-asa di mo, ma'am? Greenville. Kamo? Ilagan. Ikaw, sir? Taga San Carlos, hindi mo tanan di ay. Smiling kang naka-red, oh. Okay na niyo, ma'am? Dahil ma'am, ha? So, sa tanan yung ipangan, usara ka songs, ma'am. Siganaan mo na mo i-request. Tanan, kabalo mo ko tanan. Kanang love song, ayan love song, mga kuan lang, mga rocks ba, or unsa, mga shakol. Siganaan nyo ba? Unsa lang? Dito ka lang? Wow, dito ka lang. So, asa man siya? Dito na di ka perme di ay. Dito ka lang. Dito ka lang. Basta yung bukong kanta, may bukong gitara. So, kasi maulan ba? Okay ra? Para mamauli lang po na. Mamauli ito na. Sige. Tingnan mo, ha? Tingnan ito, mama. 1, 2, 3, go. Iste. Iste. Bak ni. Bak ni, ma'am. Bak ni, sir. Buang ni, eh. Kung ano niya to? Gilabtan na paguro niya kumangod, ay. Hindi ko pa may kumangod po. Gilabtan na. Anak ko di mangilabot. Good. Nayabag na. Wala ni sabay sa panahon. Maugulo yung dagaw, manggod. Isabay mo yung gitara noon. Hindi. Nag-aaliw sa nakagid. Nakagid. Ay, cancel lang, ma'am. Salamat na lang, ma'am. Pagdulong ko, ma'am. Cancel lang. Ulit na lang ko. Kaita, gumba mo dahil niyo. Wala ba, Sige, nga natin yung asuban na, ma'am. Jen, si Marilo, Janlyn, Ronen, si... sige lang, tawa lang sa Kabuang Vlogs, Facebook o sa YouTube. Naka-green logo lang sa Kabuang Vlogs.